Hello guys, good morning everyone! For today's vlog, magpakaon na punta sa ako ang 4 babies. Ang tag-iya sa cat food, di ara. Kita siya guys, nga kung gibitbit ang iyahang sudlanan sa iyahang cat food guys, nga balde. Ningtanaw siya guys, pero dili man ni dalo si Rosil guys, mga hatag ni siya. Gaan natin mong ikson sa imong cat food ha. Kiloy ka ayo, sige tanaw sa cat food nimo sa atong pagkaon karon pamahaw imong mga ikson sa cat food nimo ha. Di man ni siya dalo guys, manghatag na siya guys. Nangyari yan, plaster og tulog ay. Na. Dali na, ngayo na ta naman na ta pananggit ni Rosel, ngayo kuan. Mag-inom sa taog kuan tambal ninyo. Ang duha pod sige dula-dula, kay balo sila tingkaon na. Lipay man na sila basta tingkaon na guys. Dula-dula sila guys. O dali na, wak. Wala na po ning uli inyong mama, wak ang inyong mama nga laaga naman kay na wak na unsa din inyong mama. Ara ang ilang ka-tiger o kang wak-wak. Ang wala kakaon si Inday. Inira na ako napakaon si Inday reels guys pag human og kaning kaon. Kay paimnon nimo na daan sa wak kanay kaon di na mo kaon guys. Una nga. Ini na napakaon si Inday o yes. Ayo pag salip di ang kuan ni mami. Kun kita mo kuan diha lubot. Inyo hadong rice ra inyo hadong dili mo pwede nang patpudong. Norda na manggod silang dudong og kuan guys kani dugpod. So i-rice lang sa nato sila. Gadit lang piring, wala ra ko diya. Si piring guys, galakaw-lakaw guys, nanawag na binyag sa tagaan. Tagaan di karon, wala ra ko diya. Gabi pa ni sila pangayo og kaning cat food ga ay lagi cat food ara. O kagabi pa na sila sige pangayo og cat food. Muna karon ko nga kaon na. Ingko pamahaw na lang mo mangaon og cat food kay kung karon mo mangaon gabi na humana man sila panihapon sa gabi guys. Moto nga ginan ako sila nga pamahaw na mo mangaon og cat food. Indot man ganing cat food guys kay ug makakuan sila guys makainom og tubig. Makakuan ra ba guys mo bukat sa ilahang tiyan. Akong mga dogi food guys kusog kay mga ani guys nawag niyo guys ha. Si Dodong oh. Ara guys, kusog na sila mga unog cat food na si Dagong. Umatoy kayo. Tama na kay mga na magluto. I-try na ko kumaon si Rosin. Kung anak ko ang kang kuan. Kang piring. Alagan pa hindi na imong piring. Pagkanon ako si Rosel kay ito maglingkod. Rosel! Oops! Dira ka! Dira. Hatdan na kang mami. Kani si Rosel guys. Usik kay ni mukaon guys. Mura ni ubungi. Ay kay ni kaon na. Si Rosel guys. Pantayan ako mukaon guys. Kay mga igsuon guys pang. Kano ni siya guys. Oh, ipisik na. Isulay ka ng ihabang tuyo og pisik ang iyang pagkaon guys. Kay dili man ni siya dalugon. Manghatag siyang mga igsuon. Nag-aatang na si Inday. Kay nag-atang ni sa pisik. Oh. Ayaw si usik kay Rosel. Murang kagalabay cat food, uy. Uy. Atang si Inday sa usik, guys. Against the light, ta. Hindi, dili man na mahulog. Di, nagbinugo. Hindi, man ka nag-atang anang kuan nga. Di man na, di mahulog. Na, guys. Si Inday, bugo kay. Diri nag-atang. Dili man na mahulog, diri. Hindi na kaon na. Marites pa dito siya. Na guys. Na. Mana siya kaon guys. Di na siya mukan. Dili na ka. Dili na daw siya guys. Dili na ka Rosel.
Aning kaon pa dai guys. Sabi na ko di na siya mukaon kay nagpanglingaw na. Dili na guys, manaog na siya. Ako na lang hipuson iyang pagkaon kay unya taod-taod nangayo naman pud ni. Ang kaluoy sa kong mga mimi. Tungagan ako nilang pagkaon kay ano akong mga palangga. Si Mickey na laywa kakaon. Si Piring dire. Kani kay busog din ni sila kayo ani guys kay inam sila tubig mubukad ni ang cat food silang tiyan. Adugay na sila gutumon. Di pareha sa rice guys nga. Dali na sila gutumon og rice. Magpalit na pug ko niya og cat food. Ingon ani gyapon siya guys pero ang flavor niya is kuan. Salmon kani tuna man ang flavor ani. Katong salmon na pud ako ang paliton kay murag na sumhan na si Rosel aning gasigi og tuna. Lahi na pud og flavor ako ang paliton kay parang dagan iyang makaon guys ba. Karon mag-prepare na pug pagkaon sa kuang mga doggy guys. Para pamahaw nila. Nga kaon na mo dong. Prepare na tag pagkaon ninyo dong. Tarungan na itong kamera butang kay si Piat ni impas man eh. Yung may rekuan ani impas ni. Ngano gud kadagol? Ngano gud kadagol? Ngano gud kadagol? Ibali na ko si Piring diri sa lamisa guys kay mangilog ra ba ning pagkaon. Ay, dirita guys. Focus sa tula. Gaulan. Oh. Sabi na po gaulan. Dali na po focus sa itong mga anak-anakins. Sa po ang mga doggy dogs. Pakanoon na po na ako sila. Pag hilom rago dagol na imong baba. Dagol ako may gikapoy na imong baba. Sige her. Oy. Ano sa ka? Dagol, paghilom. Basta morning time, kana si Bots, gamay ra kay nagkaon guys, basta buntag sayo. Dili kay na siya mukaon og dagahan. Munang dili kay na ko dagahan nun guys, pag buntag sayo, pamahaw. Kay masayang ra ang kanon guys. Muna. Nadlok si Piring, gidool. Gidool ni Rosel si Piring. Rosel, no ha? Nadlok si Piring guys. Gidool ni Rosel guys. Tuning lakaw. Agoy, magsinamok na si ko anak ko dire. Lakaw, naog siya kay nadlok si Rosel. Balik ta dire, focus sa dire pagkaon sa mga doggy. Okay, kung trabaho ang karon guys, ginoo ko. Mag-continue pa ko dito sa gawas, manglaba pa ko. But maapas ba ning trabaho ani? Dili na magsinamok ko. Kuan Piring kay humana kag kaon. Katpod baya na imong ikaon na. Nindot ba kabusog gid baya ng katpod. Guys,
Hoy! Ano na? Sugod ng ulan. Hulat di abots. Agay, uy, di kahulat, uy, sige, bangot ko, sakit kayo na yung kuko. Kani, sa irong gamay na. Sadaptive. Na guys, nag-prepare ko silang pagkaon sa akong malaw. Kay alas 7 naman kapin guys. Ara guys, oh. Ilang sudaan kay ano pa. Si Piring, di yun na siya manghilabot guys. Ara na siya. Nag-ulan na guys. Pero okay na to si Banana dito guys kay nag-text siya nako guys, ingon siya nga mo iday pag-abot niya sa balay sa iyang amo ning bundak yun ang ulan. Maayo kay wala siya naabtan sa ulan. Kay nagdali-dali man to siya glakaw guys para siya maabtan sa ulan. Wala ra gid siya naabtan, naabot ra gid siya. Ulat bots, nagtimpla pa ko. Yaw-yaw si bots guys. Saba kay na siya guys, basta makadamong plato nila. Ulan na eh. Saan ako paglabaan eh, ulan na. Wait lang bot, kay ako pa ning gikuan. Ako nang ipanghatag sa ilaha, guys. Oh, wait lang, bot. Sa kakaon na lagi karon bot. Sa tuiana, guys, para makita ninyo, guys, nga mga una sila. Dere dagol. Anong kadagol ani? Tara. Dagol.
di makita kaya nakita sa log. O Inday, dodong gamay. O Inday. Yan guys, nangaon na sila guys. Aragod. Si dodong gamay ug si Inday tura. Kani kambot ni guys. Na kay sibot, sana kung mga miming di na Uy, Miki. Nara si Bots guys, oh, kaon na pod. Miki, kaon na. Ikaw na liwa ka kaon. Dali, dali. Ako ning bantayan si Miki mo kaon guys, kay nga no. Ilugan ni nila. Kuhaan sana ako pagkaon. Ano kagikan Miki? Ha? Matubag mo ni si Miki istoryahan guys. Asa di kagikan? Nga, anong karon mo kaning uli? Ulan naman. Humana mo, tiger, ha? Humana mo, tiger. Mag-inom sa tag-close, Miki. Inom sa tag-close. Dali sa... Awa, di awak. Natabunan ang kamera ni Mami. Inom sa pills. Dili manghilog sa iyong mama ha, kayong mama ka. Nga. Hawa, umana mo. Ano na, bantayan guys, kay ilugan. Dili manghilabot ha, kayong mana magkaon ha. Kang Miki na. Baylo ang plato Miki okay kang kuan ng plato kang Rosel. Si Rosel man na magkaon bod. Tangan lang nako daan iyang plato guys kay para mapakaon kong Rosel automatic na nako ihatag. Ana guys, basta mana na sila kaon guys, okay na ko pamati guys. Magkanang makapaway nang tong mundan ulan kay labhan ako to kuan. Iwason ako tog laba. Wala ko gipalabang banana kagahapon kay insya ugma na daw karon lang daw nako labhan guys kay kuan daw kanang trabaho niya kagahapon wala magud sila trabaho kay holiday man. Motong wala ko niya gipalabag ingon siya nga dili mang labag kay naa ako. Na mag-istorya daw ng duha daw talaga sarabi may na magkuan wala siya trabaho. Nung tayon siya nga dili magtrabaho kay naamang ko dili rata sa balay. Moto nga si istorya ming duha tan-aw mi TV nya kagapon namang signal gakamang guys. Moto nga ing ato mig tuburan kay dito ko nag-upload. Dito mo pud dito gakamang. Katanan mga signal kagahapon guys gakamang kay naamay ko ang diri sa taas kalingawan diya sa Sambuanga del Sur mo siguro to ilang kuan ang signal. Motong hinay king signal. Karon si Miki, dire lang sa ta mag-atang sa tang Miki kay narang duha mangilog ng pagkaon guys. Na. Si piring to na ning lakaw na kay man nagkaon ning layas na. Wala si Miki. Miki, dana Miki kay ikaw sige kag lakaw. Kinahanglan jud ka mukaon Miki kay unsa na ka orasa mo uli. Bahala og maglaag ka, importante busog. Ana. Kay pag humagkaon ani guys, mulakaw na pud ni guys mo nang ginapainom ginako nig pills kay maburos na pud unya. Si Inday karon painom na ko nag pills kay man naman kaon. Busog na Inday? Nag-pills na po ni si Inday ron. Napay iro dito sa gawas guys, adapted kato si George pa kanon pa to nako. Saka pa man ka ng lamisa day nga humana magkagkaon day ngayon na siya cat food guys. Cat food na po day. Kining simot man siya sa mga plato guys sa kuan miming sungay nag-cat food. Tugundodong nagipangtilok ang mga plato. Hindot kay nahurot nila karon ang pagkaon guys. Gigana sila sa kong timpla. Kang ilang sudaan guys tinapa din ibutangan ako og kanabitang
oil sa piniritong isda, guys. Dayon, toyo. Di mura, adobo. Nilami kailang kaon mong giganahan. Anya ran ako nahipuson kay kailan sa nako sa inday ko. Inday! Dali! Ah. Pills ni Inday, guys. Ibutangan na kong cat food, guys, kay para makaon niya. Ipatunga na ko, guys. Para, guys, para makaon niya, guys. Tara. Nakaon niya, guys. Apil ang pills. Kay kuan kay ni, guys, kanang kulungo kay ni, guys. Ini mo kaong pills. Kinahanglan ni siya ganang atik-atikon. Natulo ng pills. Thank you. Di nakakaon ng pills. Sige na, Miki. Hotda na, Miki. Kaya gumandra ba ni mo kaon? Mulakaw na po dayong ka. Wala na hurot. Nara, napay na bilin. Balik na to ni dito. Nag-ulan na po ba? Ay, Diyos ko, Lord. Ano sa man na dudong? Ngawa sa tiya dudong. Ayun, hugasan din ako ni ilang mga plato, guys. Uso na yung mga pagkaon. Humana mo, ha? Ihatag na ko nini. Nain nabilin gamay, guys. Narao kang bots. Ihatag na ko ni sa adapted. Dili kay sa kuan kang kuan eh. Adapted ko sa gawas. Ang problema kasi na si Big Boss. Loe po kayo. Hawa di awa kay akong kamera. Na si Big Boss loe po kayo di tagaan. Hilak ra ba yung taon to. Na, ulan, init, pistas langit. Nayata na kami ni kuan ni George. Ni Birds di ay matawag mong din ako na siya George ay. Mana kung ba na Bird, George lagi ga dili Birds. Kung matawag din ako siya og Birds. Dayon, aman tong spray kay. Nangi si dagol dito lami kidoklon. Kaka la tangi is dagol ba. Manabi ako panirapo diri, guys. Hayo kay sa buntag na narapo ko pag mata na ko. Rapo dayon niya. Sus ning mga bataan ni. Taka lang pangihi. Lakaw dong. Ulan din init pista sa langit. Lakaw. Diri ta agi Diri sala agi. Ay daay. Diyan na sa nang kamera kay magkuan ta. Lord, yung mga bataan. Kalag pangingi ba? Ta. Dali. Ito sobos na gul. Dagol. Sa ulo mangingi ba? Si Inday nagpabili. Hindi ka mo gawas, Day? Ha? Nagpabilin si Inday, guys. Ay, thank you. Mana sila kaon. Basta lagi makahuman ni sila kaon, guys. Mura kong makaginhawa og
Yan ang ayo ba. Kaya wala na yung hunahunao. Nakuha na po na kong lamisa guys. Ano yata na ko ni adapted dito. Gaulang para ba? Akong adapted nga si George. Kaya ang tag-iya na nga tulog pa man. So papakanon ako pamahaw. Niya pa na ang mata yung tag-iya. Kana gid si George guys. Actually guys, kana si George. Dili na ilahan, nagpa-adapt ba? Nangingana sila, nagpa-adapt. Niya tayo. Maluoy man po ni guys. Kay luoy kayo yun. Luoy na si George. Muna nga. Pagkanoon na lang po na mo og apil. Kay bahala og dugay sila mo kuan guys. At sa kakaon na ba rin. Kaya mata nila pagkanoon man sad na nila. Munang madubli ang kaon ni George. At kasi ragin mapas mo kay makapamahaw ang daan. Guys. Yung bato ko rin dito ako ang hotdog si George. Inday Rosel ako pero siya gikan og CR na manso na siya dito nangihi or nagpupo dito mo na siya tigiihian tug tagpupo guys sa CR namo. Very good ba na siya. Ay Jesus name. Wait lang guys ha. Nagligo na po ko sa kong mga kuan guys, sa kong mga bao turo galakaw-lakaw. Ako na po silang giligo kay dili pa ba yung kaya as in hugaw guys. Ang kanila kong gamay man gud nga bao guys, pero tigo ninyo pagkaartiha. Tanawa kong mga iro, bunta ko sayo gaaw-aw na. Ana na. Ilisa na ko na ko dili ba yung hugaw ang tubig o? Na. Dili jud dugo ang tubig guys. Pero lang iartiha niya ko ang baong gamay. Kay gusto na niya ilisa niya na iyang balay. Guys, nagwa kong tangkong dito. Maan ako sila daan. Ano ako ibutang kaning tubig ni Rosel kay kaya nang nakupen na si Rosel sa kuan oh. Wala mo ko iagas gabi guys, muna mahurot ang tubig. Noon lang na ako ng gano'n. Iyon ako da ang tubig guys, kaya parang naaiagad, nilawaan lang ako. Sabi na mo agas kagabi guys, wala man din yung agas. Limpyo na ako si Arlene so kaya natin si ate. Ako man ko isabnan karon. Limpyo pa. Kasawon sa nako tapuan sa nako ang salog. Kay para limpyo ang ilalom sa ilahang. Salog na napoy nangihi diri oh. Diara na guys. Oh na naghapa na po sa lamisa guys. Ganan kina sa lamisa ba kay bugnaw man.
Hapa na po siya. Na guys. Kuan ang daan guys, pahiran. Di makita. Na. Ako ang kuan ang daan pahiran ang ilahang balay. Anak guys. Pahiran daan para limpyo pabutang sa bao. Yan ay ha guys, ibutang ang bao guys. Diara guys. Lihat mo. Sibunga ko ng buhit ko. Halong suga. Laso na po ni Dili. Hindi limpyo na guys. Sige, kung pang limpyo ng salog ba, lindang. Kaya kung mga dugi, kung mga miming. Atok siya, mag-footprints. Magawas, wala na, huga, itiil. O basa ba? Di sila kung itiil, basa. Nang, sige, radyo kong trapo diri. Imbis na nalipay ta kay sayo nakakaon, sayo ta makapahuway. So ang pagpahuway ni sige tag trapo. Trapuhan na po na ako nga mapapagtrapo na ko ni ganinang buntag sayo. Alas 8 naman din oras guys. Oh. Dali ra kaayo. Nya mugas ko ani way tubig magkabo na pug tubig. Ay Diyos ko Lord way agas. Kabo ko dito manday ko ka. Kuan ka ganina. Si banana guys before na siya mula kabo na siya nya kay aning kalas kita tubig kay magwaswas ka sa kuan. Hurot ng tubig ako na rin magkabuan. Kabo sa ko guys ha. Wait for a while ninyo guys. Bira kong gawas kabo. Huwag dumbi kay mag-isog ta. Huwag itong gamay. Dili na musulod kay mangihi. Diyos ko Lord, gugat guys. Uni nakapait pag way agas ba kay magkabuk-kabuk ta mabughat ta. Ano sila kaon. Ang lamisa trapuhan na po dugutro.
Tulo na ako ng traktoron. Mainam sa ko alternate guys. Kay ay nausik. Pero guys, oh. Itong alternate. Mainam sa ako guys kay para litras naglihok ta ang gadagan ang oras para unya dapat makakaon na tag rice. Kay pag human ani mo, paabutong sa nako mga 10 minutes or 5 minutes ayan ako ko magpayabas. Dami man gud siya guys kanang init-init pa. Lami kay guys. No more. Karon maghugas na ko sa ilahang plato. On sana ko tong maglabay lang ko basura guys. Dili man ipuno ang basura guys pero ilabay lang nako kay baka naay basura karon maabot. Di ba ko ganan magpundo ang basura diri sa sulod guys kay magagugaw man. Muna og unsay ko ani butang giday nako na sa gawas kay bisan og dili na malata kay basura man na. Ato ginaibutang sa gawas para limpyo ang sulod. Kay magpundo di ko ganahan. Nagkuan ko og kani bang di color na Clorox guys mo man ako isabon sa plato gud pud og kuan kay para tong plato dili talumtumon para limpyo pud atong plato. Ako nang gitilok kay para malabay og apil. Karon ako na ni hugasan ng plato sa dugi. Atay hugason po na baso katong giingnan ako alternate para wadi magpundo ang hugason. Hugasan. Na guys. Na si Rosel di. Kuan na pud ang tatloban ako. Ito man kay Rosel. Sige na lang dito ka sala. Kung bata ka. Si Rosel guys, sige ka sala guys. Kaya na siya kinuan anang plato.
Nani sa matulog anang manisa kay bugno niya ako pud sige pud panarapos sa lamisa kay naiyang mga balahibo. Wala, limpyo na. Wasan ang trapo guys. Okay, humanat siya. Ako na lang itong laban ang mga truck ko. Hindi na niya dapat manilihik na pug ko guys. Isa gumana kung panarapos ka sa lugar. Higra gihapon guys. Anak man na guys. Dagan man tagpuli guys. Ang ilang mga balibo. Magbalik-balik man dyan na. Unang. Okay ra. So guys, diri ra gyud tataman guys kay ato ang video guys. Taas na as na gyud siya kay kung ato ako pag gining taason pagtan ako ni isa ka oras guys. Dugay kay ma-upload guys ug sa hapon pa ma-upload tungod sa mong signal diri nga gakamang. So salamat kayo sa nag-subscribe na ako sa akong YouTube channel. Sa nag-like, follow, share sa akong Facebook page, Facebook account, sa akong TikTok ug Reels. Salamat sa inyo tanan guys og ang Ginoo gibahala sa inyo ha og sa nag-support nako thank you so much sa inyong tanan guys ug amping kang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.